Good morning, brothers and sisters. So for today's video, I have something to share you. So how to continually abide in the vine. So number one, adlaw-adlaw nga pag-connection pinaagi sa pag-ampo ug sa kasulatan. So kumusta naman igsuon ang imong connection diya sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo, no? O pinaagi sa pulong sa Ginoo. So naay duha ka ang nga atong buhaton igsuon nga akong i-share sa imo. Una, paghatag og tinuyo nga oras alang sa pag-ampo ug pagbasa sa Biblia matag adlaw. So igsuon dapat muhatag gyud tag tinuyo nga oras diha sa Ginoo. Dili lang kay gusto nato, kun dili ato yung tagaan ug consistent nga panahon ang Ginoo nga magbasa ta sa iyang pulong adlaw o gabi. Ikaduha, pamalandong ang kasulatan aron mahanay no ang imong hunahuna ug buhat sa mga pagtulun-an ni Kristo. So igsuon atong pamalandungan jud ang pulong sa Ginoo. Unsa gyud katuyuan, no? Unsa man gyud ang gusto sa Ginoo aron ang atong hunahuna na ay assurance, na ay kalinaw, na ay kalipay ug mahanay ang atong kinabuhi igsuon. So niingon ang pulong sa Salmo 1, 2, 3 igsuon, no? Maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo ug nagtuon siya niini adlaw ug gabi. So igsuon clear kay sa Salmo 1:2 nga iyang kalipay. Imo bang kalipay igsuon ang pagbasa sa pulong sa Ginoo adlaw gabi? So ningon pa gyud siya sa verse 3, no? Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa. Wow, no? Ug mamunga sa tingbunga ug ang dahon niini dili malaya ug sa tanan niyang pagabuhaton siya magmalampuson. Imagine kanindot sa pulong sa Ginoo, no, nga kita magatubo kita kun naa ta kanunay sa presensya sa Ginoo, kun malandong ta adlaw gabi sa pulong sa Ginoo, no, tanan natong pagabuhaton igsoon magmalampuson. So have a blessed day. See you another day mga brothers and sister. Bye!